lakbay Katoliko, mayong adlaw ka natong tanan. Tanawa ni usa ka atik-atik sa magwawali sa Seventh Adventist nga nahurot na kuno niya basa ang Biblia Genesis to Revelation, wa gid kuno say nabasa nga ang baboy ipakaon na. Gatulong mga apostol nga ipakaon na. Oh, atong tanawa ni video. Gikan sa Genesis padulong og pinadayag. Ako nang nahurot og basa. Sa dihang nagbasa ko, wa gali ang mga apostoles ni kaog baboy. Pero kung imong tanawon og basahon mga kapaglaom gikan sa Genesis padulong pinadayag, wa jud koy makita nga ipakaon ang baboy. O no, nahurot ko nun niya og basa no. Pero akong pangutana kay nahurot mo ka nimo nagbasa. Kung tinuod na, na ba kay nabasahan nga higingon ng mga apostol, ayaw kamog kaog baboy? Wala, di ba? Pero kung nagbasa man galing kang tininuod, wa siguro nimo ni nabasa ang mga awhag sa apostol o ang mismong si Kristo ang nihagit. Tanaw na to ni Hadia. Kaning Biblia nga nailugo sa Seventh-day Adventist. Kani. Pingon si Kristo San Lucas Kapitulo 10, versikulo 8. Doon siya sa diha nga mahisulod na kamo sa usa ka lungsod og pagadawaton kamo nila. Kumaon kamo sa bisan unsa nga ilang igadulot kaninyo. So kung dulutan ka, mabot ka usa ka lungsod, o mabot ka diri sa amo, kung dulutan ka na ako diri og litson baboy, kaon na lang. Kay si Kristo may nagingon na nailugo sa Seventh Adventist ha. Si Kristo may nagingon na. Anya kaduha. Tingon si San Pablo sa Biblia ha. Niya. Sa unang Korinto Kapitulo 10 versikulo 25, tingon siya. Kumaon kamog bisan unsa nga ginabaligya sa mga baligyaanan, sa mga kanunon, sa walay pagsusi mahitungod niini alang sa kaisipan. Kumaon kuno ta sa bisan unsa nga gibaligya sa merkado. So kung makakita ka gibaligya sa merkado nga karning baboy, kaon na ta diha. Ug litson baboy, kaon na ta diha. Unsa may giklaro diha sa unang Korinto 10, 25 sa mayong balita Biblia. Dara o tanaw atong basahon ni. Kini nga Biblia Karaan mo jud ni one recover. Atong tanawon niya. 10:25 sa unang Korinto. Makahimo kamo pagkaon sa bisag unsang karne nga gibaligya diha sa merkado sa walay pag-agad sa inyong konsensya. Na? Tanawa na. Kung ipadayon natin sa 26, mingon si San Pablo, kay sumala sa giingon sa kasulatan, iya sa Ginoo ang kalibutan o ang tanan nga anaan niini. Uy, nakabasa ka ni wa. Si ahab ni San Pablo, kaon sa tanang karning gibaligya sa merkado, makahimo na ta. So kung naay na maligyag kaning baboy, akaon na. Naay na maligyag litson baboy, akaon na. Kay tanang karni man. Onya sa 27 mingon, kung dapiton kamo sa mga dili magtotoo sa pagpangaon og mukuyog kamo kaniya, kaon sa idulot kaninyo sa walay pagpangutana tungod sa konsensya, kaon na ta sa idulot. Di kayo magpadili-dili, magparti-arti ka. Uy, pataka ram gada. Nabasa ni mo na. Amo, itong tinuod mo dyan nga basa ng imong giingon nga Genesis to Revelation. Si Kristo nag-ingon. Tanawon na to niya. Kaning ni ang Biblia gihapon. San Marcos. Atong basahon. Kaning sa San Marcos Kapitulo 7, versikulo 18, padulong tag 19. Sa inyong panabot, sama ra kamo sa uban, mitubag si Jesus kanila. Wala ba day kamo makasabot? Bisan unsa nga mosulod sa baba sa tao, dili na makapahugaw kaniya. O klaro ana? Kay kini dili man mosulod sa iyang kasing-kasing, kundili ngadto sa iyang tiyan. Ug unya mugula usab sa lawas. Sa pagsulti ni Jesus niini, iyang gipahayag nga mahimong kanon ang tanang pagkaon. Hoy, pagkaon na. Diba? Pagkaon na. Ang karing baboy dili na ilimnon. Sige nga ni Kristo, bisa kung sa'yo musod sa babas tao, di na mo'y makapahugaw. O niya, pamugos mo nga, hugaw, hantod karon. Hoy, Ginoo ko. Narao. Pastilan. Si Kristo namulong na ha. Nawari ta. Sige nga ni San Pablo sa Biblia, sa unang Timoteo. Sa una ko. Kani, mayong balita Biblia, dini daw tang Biblia. Mayong balita Biblia niya. Unang Timoteo Kapitulo 4. Basahon na to. Tanawon na to. Ingon si San Pablo sa
verse 3. Okay, kani mga tao nga namiya sa pagtuo. Ato basahon sugdon uno. Ang espiritu tinaw nga nagingon nga may mga taong namiya sa ilang pagtuo sa umaabot nga panahon. Mo ilang sundo ng mga bakakong espiritu ug mga pagtulunan nga iya siyawa. Kamo, sige gingon. Gikan mis Katoliko, nang hawa mi, nagsabadista mi. Di mo maluwasan na. Dara, verse 2. Nagagikan kini pagtulon-ana sa limbong sa mga taong bakakon kan sa mga konsensya di nagyod mubati. Daw gipasuan og binagang putaw na bisag sa og laparos Biblia ninyo di nagin mo mutuo bakak na ninyo gipanulti amo to tinuod man nakabasa ka sa Biblia Genesis to Revelation di ba ato basahon Dres nagtudlo sila nga sayo pang pagminyo o pagkaon sa pipila ka kalanon apan gibuhat sa Dios kining maong mga kalanon human siya kapasalamati kanon kini niadto mga nagtuo og nahibalos ka maturan. Verse 4, mayo ang tanang gibuhat sa Dios ug ang tanan angay dawaton uban sa pagpasalamat og walay isalikway bisan unsa. Kain ang pulong sa Dios ug ang pagampo maoy nakapabalaan niini. Sus Ginoo ko si San Pablo nag-ingon. Tuo na mo di kay magsige mo og Gikan sa Genesis padulong og pinadayag. Ako nang nahurot og basa. Sa dihang nagbasa ko, gali ang mga apostoles ni kaog baboy. Pero kung imong tanawon og basahon mga kapaglaom gikan sa Genesis pinadayag, jud ko'y makita nga ipakaon ng baboy. pastila na lang in taon. Karon. Arita sa libro sa Seventh-day Adventist. Kunik na to sa Biblia kay hilig kani sila libro nila. Kunik na to sa Biblia ha. Yeah. Kaning libro nilang lagda. Lagda ilahan ni ha. Ang pagtuon sa Biblia ug mga balang alawiton. Lahan ni. Usay giingon dire sa ceremonial law. Kani nay moral law ug ceremonial law. Arita sa ceremonial law. Basahon na to. The ceremonial law. Unsa man ni ceremonial law? Dire sa tadaan sa Biblia. Kaning Biblia ang Holy Bible New Living Translation. Tanawon na to. Diha ha. Kaning sa Leviticus 11. Makita na to dire unsa ni Leviticus 11. Para maklaro na to. Leviticus 11 dara kani ha. Ang uluhan ceremonially clean and unclean animal. So ceremonial. Ceremonially kanas Leviticus 11. The Holy Bible New Living Translation. Karon, usay gingon sa ilahang the ceremonial law sa na to niya. Unsay mga criteria para pasado sa ceremonial law. Yeah. It is called the law contained in ordinance. Ephesians chapter 2 verse 15. Kaduha, was spoken by Moses. Leviticus 1 chapter 1 verse 1 to 3. Ikatulo, was the handwriting of ordinance. Colossians chapter 2 verse 14. Number 4, was written by Moses in a book. Kinahanglan yun, gisulat ni Moses na sa libro. Unya ka ng Leviticus, si Moses may utol na base sa Biblia nga protestante. So pasado siya sa ceremonial law. Sakto ning Biblia nga the New Living Translation. Diya ha. Dayon, ikalima, was placed in the side of the ark. Deuteronomy chapter 31 verse 24 to 26. Ikaunom, made nothing perfect. Hebrews 7 chapter 7 verse 19, di ba ha? Ikapito, was nailed to the cross. Gilansang na sa cross. Colossians chapter 2 verse 14. Ikawalo, was abolished by Christ. Ephesians chapter 2 verse 15. Abolished na ni Kristo. Siyam, was taken out of the way by Christ. Colossians chapter 2 verse 14. Ikapulo, was institute in consequence of sin. Leviticus chapter 3 to 7. Tawa! Ang kanadang ceremonial law, si Moises nagsuwat. Si Moises may gasuwat ang Leviticus. Nya usay gingon dire, wala na gilansang na ni Kristo, giabolis na. So pwede na gud kanon. Supak-supak kung mas kaugalingon yung libro oy. Di ba? Ayaw lagi pamugos ninyo kay nga naman sa Biblia di na makatabang ng kalanon sa kaluwasan.
Yao, atong basahon Hebro. Sulat sa Hebro. Naon na to ha kung makatabang pag ginang kalanon sa kaluwasan. Hebro 39. Ayaw itugot nga ang lahi nga mga pagtulunan makatipas kaninyo gikan sa matarong agianan. Maayo gayod nga malig-o ng atong kalag pinaagi sa grasya sa Dios. Og dili pinaagi sa pagtulunan nga mga tulumanon, ha? Og dili pinaagi sa pagtulunan sa mga tulumanon. Oh. Ha? May tungod sa kalanon kay wala makatabang ang maong tulumanon ni adtong nagtuma ni ini. Wala yun na. Kung dito kas langit, mangutana ta ni San Pablo, kung sa'y naas langit, basahon na to, Roma. Saan ang nasa Roma? Roma. Sulat ni San Pablo sa Roma ha. Aron maklaro. 14:17. Kaya ang gingarian sa Dios dili pagkaon ug pag-inom, kundi pagkamatarong pakigdait o paglipay nga gihatag, ha? Kalipay nga gihatag sa Espiritu Santo. Dili pagkaon ug pag-inom. Muna kaya nagipamugos ninyo nga maimpirno ning mga og karning baboy, pagsor moy. Biblia atong gipangbasa, mismo libro ninyong lagda, aminado mo gilansang na nagyabuli sa nas Ginoo. Ay mong subak-subak pangaon na moy. O gimahalan mo skilo, wa man mo pugsa, pastilan. Unya kanang mga karaang tulumanon gisalikway na na ano man huyang og walay hinungdan. Hebrohanon ato basahon Biblia aron makahibalo ning mga sabadikdik grabe ka bulaos. Hebrohanon kapitulo 7 bersikulo 18. Bosa ang karaang tulumanon gisalikway tungod kay huyang kini og walay hinungdan. Huyang na walay hinungdan gisalikway na. 10:1 sa Hebrohanon, ang balaod sa mga Hudyo dili hingpit ug dili sibo nga sumbanan sa tinuod nga mga butang. Landong lamang kini sa maayong mga butang nga umaabot. Oy, pangaon na mo sige na magputa ka ng social media.